Naada po ni siya, dabong o guwag. Hello guys, welcome to my channel. Again, ako yung mga barkada bag-o. Mga bago na ko na yung ka-berks. Edad na ko. Sila nanay arsing ang sinanay biday. Ito guys, magluto mi og mamun din, mamupo mi og mani, pakitunta mo. Mamupo na si nanay RC, nanay biday sa iyahang kamanihan. See you guys! It was 10 days naman day pod guys na wako ka-upload og video. Tungod po ni sa kabisi sa kinabuhi nga di na to mapugnan. So karon akong i-share sa inyo kung unsaon pagluto sa Bisayang mamun. Simple lang kayo guys, isago lang ninyo tanan ang mga ingredients like tik-tik sa mais, tuno sa lubi, asukal, baking powder og margarine. So tungod kay walay margarin sa kabukiran guys, oil na lang gigamit ni Nanay Arsing. Then, ukayon lang ni Mugmaayo para matunaw dyan ang sugar. So karon mag-prepare na ta sa steamer. So mag-expect na lang mo guys na DIY ang steamer na mo dire. Gamit lang ang kaldero, pakaw sa mais, ug pagol. O diba, so pwede na ni mo na siya patungan ug bilao, then dahon sa saging. So tungod kay ready na tanan guys, pwede na ni mo ibutang ang gimix na ingredients. So karon sa pagbutang ni mo, igural ni mo isagol tanan like nag-bake lang ka og cake. Sige biday, ang tako biday, asar man to. Ano lang. Ano tak ang pihirong mahaw. Ay, nabugat! Ayan na. Takob na lang, kulang. O, sige, takipan na. Ayan. Andito ako! Tayo na! Maatur na mi guys ha, kuhaan ka manihan ni Nanay Biday. Sige lang niya sa mani. Sige lang sa mani. Init ka at yugiahak. Init kayo guys. Sumaw niya ang peanut farm ni Nanay Biday. Insaktong 90 days karon para maani na ang mga mani. Ang per kilo karon sa mani nga wala papaniti is worth 75 to 90 pesos. Pero kung pinanita na gani is worth 100 to 115 pesos. Nagdepende maguna sa negosasyon sa owner o sa buyer. Then para sa kahibaluan ninyo guys, na ang pagtanom sa mani dapat nakaplat. Tungod kay paagi ni sa mga farmers nga kung muagbot gani ang ting-ulan, dili ra mahumol ang mga gamot sa mani para malikayan ang pagkalata sa punuan. Pero sa sitwasyon sa farm ni Nanay Biday, nakaplat unta siya kaso lang. Tungod sa kabisi niya, wa niya natagan o saktong oras ang pagkuha sa mga sagbot nga nagpalibot sa mani. Pero ang pinakalami good guys, never nagamit si Nanay Biday ang mga synthetic fertilizer para lang patubo ng ihang mga mani. Tungod kay wa naanad ang yuta sa ilahang farm nga butangan og mga abono. Tungod kay tambok na good ang yuta subuot pasabot, dili jud ingon ana kadako ang ilang gipuhunan sa pagtanom sa mani. Well, as we all know guys, basta na alang kayo ta ngayon plus ani, kakugin ni mo, di jud in town ka magutom diri sa bukid. Pero nagya po yung mga pagsubok ni pag-ani sa mani guys, lisod kayo siya ibuton kung gahi ang yuta. So gikinahanglan ni mo siya gamitan og bungay. Pero kinahanglan ka nga mag-amping kay di ni mo dapat masamaran ang mga seeds kay damage na jud na ang kalabasan. Asa god, ako ko nagunod ani guys. Dako, daghan! Nanay kayo di mao eh. Awa o. Din isa pa ang dapat ninyong mahibaluan guys. Dapat insakto ang gulang sa imong mga mani bago ni mo anihon. Para puro good peanut ang imuhang maani. Kay kung masubraan gani sa gulang, manurok na ang mga seeds sa yuta. Uot pasabot, damage na ang mga mani. Pero bisan sa sakto sa gulang sa imuhang pag-aani, di dyan malikayan guys nga na dyan masagol nga dabong. So gikinahanglan ni mo na ilain. Kay dili na counted sa good peanut. Humok po ang dabong. Oni ni dabong. Kay Amerikano gamay. Uy, guwang kay Juan Pilipino. Kayo mangi. Brown. Ama o ba? Nga, di pa kalainan. Di abi kong diretso na tanan ba? Ha, guys ha. Paka, umutang yuta. Adi. Gamay. Ay, guay. Mm. Sa pagpupo dahi ugman eh, kinahanglan na ay taga ibot na ay taga kuha po na rin kuan. Ay, so, di ka maglain sa dabong o sa guwang. Aron mapadali ang pagkuan.
kaman ni. Da ko lola oh. Pilay dati mo la. How old are you? 81. Kabawalo guys, Moni. Si Nanay Arsing o si Lola Felisa. Felisa ba kala? Sa iya ng daughter. Daughter na ni Lola si Nanay Arsing. Kani Binaji. Okay guys, darare. Nangobkob pa sila. Ako mo kaon sa karayon. Kabalo ba mo guys na ang peanut good source na sa fiber na makatabang na makuhaan ang pamamaga sa atong lawas? Pila po ang ato ang digestive system. Pero guys, kung masobrahan dahi po kagkaon anin, di dahi po ni makahatag umayo sa atong lawas. Tungod kay maka-increase dahi po ni high blood pressure. Kaya naghatag ni siya og 75% of fat. Pero pwede gihapon ka mukaon ani every day, pero limitado o num lang kabuok nga mani. Then usually guys, ang atong pwede mahimo sa mani is peanut butter. Then kabalo ba mo guys na ang peanut butter makatabang na sa mga tigulang? Sa paggaon nila sa peanut butter, makatabang na sa pag-uso sa mga delikadong pag-develop sa stomach cancer. Yan. Ari ko, ari na pita, kaway hibi. Uy, daghan eh. Ay, nayo, daghan. Magunod, anak. Buong ka magmamangit, magkalit. Oo, oh, diba? 2 hours later. Luto na siguro itong kwan, Mamun Bisaya. Mamun Bisaya. You want to see, guys? Okay. Ano naman di ay? Dara! Ang Mamun Bisaya. Bilao, bilao. Bantay mo na, kanega. Init kayo. Luto na mo ang Bisayang Mamun. Mama, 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 mama! Mama! Mahinaw Mamun Bisaya. Manghinaw sa takay na punog yutam din itong kamot. Haon tayo. Ayun tayo. Oh, balik na po sila sa kamanihan guys kay Juan ay adlaw. Mga nga rin lami, mangipo na eh. Ara, nang panguha na nila sa gikan sa punuan ng mani. Daghan na mong dabong na itong wana ng gulang. Napili. Ah, doon na eh. Kaya murag na ko nakaon nga dili, dabong. Mani, lisod-lisod sa pagkuha sa mani. Kay ani maglisod na inigpili. Ay. Ha, la. So that's all for today's video guys. Sunod na po. Magkita na po taanin nila. Kaubas ako mga kaburks. Si Nanay Biday. Si Lola Felisa. At si Joan. Nanay, I'm miss you reverse. I'm miss you the bear. Si Dunya Lila. Nga nira mag-harvest og mani. Magkakaong butag pa nagsa. Magkakaong. Yun, yung kalikayan ko na yung mag-harvest, magkakaon. Kada ibot, isa ka, buok. Landag, lagi kayo niyo. Ito na makabuto, nagli. Dinadyo ko makaon. Nabusog ko sa... Bisayang Mamun. Ha! Parang kang ipicturan eh.